Magigsuon ang mga kontra ni Jesus, mga desperado. Wala sila mutuo nga siya ang Mesiyas, ug dili usab sila gusto nga may maghunahuna nga siya ang Mesiyas. Pero adunay makalibog nga mga problema sa iyahang mga milagro. Sila nahibalo nga kung ang Ginoo magpadala og tawo nga mosulti para kaniya, siya maghimo og mga timailhan pinaagi sa maong tawo aron ang mga tawo mutuo kaniya. Kini nga timailhan magsilbing prueba nga si Jesus pinadala sa Ginoo. Si Jesus naghimo og daghang mga milagro nga diin kadaghanan sa mga tawo gihimo kini nga timailhan nga siya pinadala sa Ginoo. So unsa may buhaton sa iyahang mga kontra? Ilahang gipaningkamutan nga i-discredit nila ang mga milagro nga gihimo ni Jesus. Siguro makigsunan kining maong kinaiya sa mga Pariseo ato asab siya pamalandungan, no? Basin naghupot usab kita sa maong kinaiya nga diha sa mga kalampusan sa atong isikataw o mga suod na atong higala o atong parinti usahay atong i-discredit ang ilahang mga paningkamot o ang ilahang mga kalampusan. Ang milagro gihimo sa adlaw ipapahulay. Ang pangulo sa sinaguga adunay problema nini. Dili ba ang Ginoo mipahulay sa ikaw kaadlaw? Kita usab unta mosunod niini. Ngano nga si Jesus nag-ayo sa adlaw ipapahulay kung siya tinuod gikan sa Ginoo. In fact, adunay exception sa mga balaod sa adlaw ipapahulay. Sa laing lugar, si Jesus miingon diha sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 2 verse 27 nga ang adlaw ipapahulay gihimo para sa tao, dili ang tao para sa adlaw ipapahulay. Sigurado ang pag-observe sa adlaw ipapahulay sa kanunay mao ang pagbansay sa gugmang putli nga gitugutan to break the Sabbath rest sa kaso nga kinahanglanon nga maghimo og necessary nga mga buhat para sa gugmang putli para sa uban. Si Jesus nagsulti sa panahon nga gikinahanglan. Maman gani kung doon na kay umahan, no? Kung doon na kay mga hayop nga kininglang paimnon, imuha siyang himuon. No? So ang trabaho himuon nga wala makalapas sa adlaw ipapahulay. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Nga tabangan kita sa Ginoo diha sa paghimo og mga desisyon nga wala makalapas sa iya mga sugo ug andam kita sa pagtabang sa uban. Ikaduha, gawaston kita nga magpadayag sa tuang tinuod nga gugma para sa uban. May dugpalihog para sa katalibanong pag-apo.